Hello guys, good morning sa ato ang tanan. For today's video guys, mangita ko og unsa na pod ako ang kitaw-kitawon diri sa sulod sa mong balay guys. Akong nahunaan nga ako ang kutaw-kutawon ang katong alugbati didto kay murag nakuan na siya guys, na tigulang na ang alugbati, so kuhaon ako tong mga ang natigulang na akong pagguntingon og akong ibilin tong mga bata pa kay para munindot umuga pa ang akong alugbati. Then ang ako ang alternate dito guys nga namulak na ako atong buhatan og balay para musaka ang mo kuan siya guys ba motubo musaka mo latay sa mong gate para mamulak siya daghan ana guys. Sala uban ta guys. Nyaran ako pagkaon akong mga miming kay sayo pa man akong mga dogi. Naon sana ko nang diri kay unya dapit guys mo init man ni guys. Para di tama bulad. Nana to diri kay maayo pa man ang panahon. So diri ta guys sa atong alugbati kuhaan nato ni og kare guys. Kani pangwaan nato ni og kay para kuan di ani ran guys ana adi akong istindog awa di nanapon ni sa mukan ba awa di aha di masinamuk ha awa di ha napod akong iro sa mukan guys ana pud siya diri guys gani awa di ha bots kani guys pangwaon nato ni guys kay awa di ba hawa di naman ni magamit guys ato ning panggingon Dagan kay mga liso. Dili hilabdan ang cellphone kay nag-vlog si mami. Kani guys, kani. Kung makita guys, kana. Na guys, makita. Hawa diha. Wala na amang kadiha. Kuan kayo ba? Speak kayo. Niya to ni pangwaon. Hawa diha ba? Kay nag-vlog ko Kan laka bitbita dito dagan. Gani guys, ato ni pamutlon. Naguwang naman ito. Naguwang naman ito. Kani okay na idahon. Ikaw, dito ka. Akong gitagaan siya og alugbati guys para magsinamok diri kay magsinamok. Ang mga liso. Ang mga liso ato ni panglabay dito sa kanal kay para tubo siya. Kana na to kung ipanghatag nimo sa nang pwede mong ano dire na kan ano siya ba palagi kaayo diya kay ang kamera ba ang kamera guys, ipangnaan ako siya kay wala gid diha kay ang kamera dito sa gawas agan ka ida ato diri la ako ang gikuan guys kay diri man ang importante ang sa gawas guys na po gawas ani ang among mga silingan mo imanguha ani sa sulod ra man din ako kinalan mo gawas kay nara sa sulod wala gid diha kay may kamera diha. Pistol hawa diha. Maglagot ko niya. Ang kani mga guwang naman ni Kani mga guwang naman ni pangwaon na ni. Kani mga guwang. Mga guwang. Pangwaon na to ni kay para makilisan og bag-o. Kani mga guwang.
Awa, di kay ang kamera makita. Uy, makita sa kamera. Uy, amaw man siya. Kani mga buwang paon. Awa, di lagi kay ang kamera ba? Ano mga buwang? Pilapil po si bots guys, oh. Pilapil po siya kuan guys. Ini bot. Awa, di lagi kay ang kuan ba kamera. Stot man siya, uy. Ayo. Gusto dyan akong iro-or sa mukha kaayo. Read guys. Kanya dapat guys, mugawas ko. Kasi mugawas sa food ko mag-money-money. Post na to guys ha. Post na to guys. Unya na punta continue guys. Hello guys, naano ta sa gawas guys. So ang ako anon ani guys kay kani guys oh, kani kay namulak naman siya kani silang duha. Kay namulak naman ako ang kuan na ni butangag kahoy guys para mo katay siya dito. Ang akong bloternit butang ako diri guys. Okay, namulak na siya guys. Ato aning buhatag balay. Para mukatay siya guys. Dili siya mamatay. Na guys ha. Pag kuan. Inaasam-asam ko. Kani guys, akong gamiton ang kuan sa malunggay. Ako ikuan sa bloternit. Kani. Kani guys, kani. Diana na to ni si guys, oh. Ako anon di kay matumba man ni. Kaluton kay para kuan siya. Tama na itong bato.
Te? Among agas, 1 hour. Huy! Amo kay ning agas og alas 7 man siguro to kape nawala og alas 10. Alas 6, alas 7. Alas 7 inyo ha? Wala na. Ay wala na inyo ha? Ay baka pagpalong sa inyo hati amuan na po ning agas. Durag ana siguro ipuli-puli nila. Oh. Kay pag alas 7 kapin. Panalon. O ba? Na baka tapulan na po ni na-assign. Ara guys. Ay dili siya pwede ara guys kinahanglan gid siya balayan. Magkuha pa ta og kuan guys, anaa guys kay magkuha pa kog malunggay. Magkuha pa kog malunggay, naunsa naman ni ako ang kuan, ako ang kamera. Ang serpentina sa kong bana guys o nanapo ko yung mga alugbati o nanapo yung mga serpentina diri nang tagan man nanurok diri nga kuan guys o mga bulak. Pero diri ra dapita ang ako ang buhion kay maura may makabot na ko iyag magkuha ko. Wait lang. Guys, ano to balay si blotter na to na siya kulang to good dako raman ni siya guys ako at tao malong guys. Akong muna internet kay nagturok. Akong gibuhatag balay kay. Akong muna internet. Oh, gibuhatag ako balay kay para muana na pud siya. Napa napagani nya. Magaghan na pag maayo, napaay. Na siguro liso dyan. Oh, mga liso katong pagkuan ako dili pangkatag man ako good. Agoy. Ha? Gani. Nami kin tulog aniti. Pag makainom. Ay anak ga. Alang akong serpentina. Luwas akong serpentina. Ay asa. Ila 13 minutes. Ay anak nako ni. Putulon pa na ako siya para magamit ang uban. Nasa ka ha. Iana na ako siya guys. Ay, tanawa ninyo guys akong lihin mo. Oh. This one. Para na siya balay. Pinatumba. Kinanglan mo din siya itugsok. Tugsok. Ano to? Guys.
balay ang blood turnip guys para mutubo mo katay sa mga guys. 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 Hi everyone. Nabisi pa inyong manang og himog balay sa blood turnip. Ora. Kina. Naaday kuan among silingan guys, tanglad maayo tanglad ni Jojo. Kay akong imnon. Guys, hapit na tanahuman. Lapilan na ka minutes, 18 minutes sa manday na ay. Limay na lang ni guys, mama na ni. May lagi ni matangtang, warban na ko ni Gikon. O, iana na ko na siya guys. O, iana na ko siya guys, iana kay para muadto siya dito sa among gate, ana. Dayon kani pod guys, si anak na ko ni kay namulak naman gud siya o. O anak na siya guys. Anak. Para padulong siya dito sa taas sa gate. O. Tinaan na siya balay. O anak o. Na mo kuan na siya guys. Mo latay na siya dito padulong sa ibabaw. Ako na ning hipuson. Yan, magkuha ko og kuan. Blood turnip. Ay, blood turnip. Kaning tanglad. Mangayo kog tanglad. Kaya mainom kog tanglad. Saan naman ako? Lugbati eh. Nagawan ba? Muna nga daot akong serpentina oh. Nga bali akong serpentina. Apay mga kahoy oh. Nga kuan siya. Mga tanglad. Hello! Ay, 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 ay. So, diri ratataman guys ha. Kay taas-taas na atong video. Piring! Salamat guys sa naglantaw. Sa inyong suporta. Salamat kaayo guys. Ang pintang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.